Kapulisan sa Mandawi City, mihulagway nga malinawon ra sa kinatibukan ang pagsugat sa bagong tuig sa syudad. Apan may duha ka insidente sa nabiktima sa pabuto ang natala. Ano ang report ni Nico Serino? Nagkawil-kawil na ang wang kamot ning usa ka lalaki human maigo og pabuto sa barangay Basak kagabi. Naduslitan nga fountain ang giingong hinungdan. Gumikan sa injury, girekomendar nga i-amputate o putlon ang iyang kamot. Inasag na sa puna sa iya ang fountain. Suppose to be fountain, once maimuhang duslitan, imo na siya ibutang sa ground sa kubos. Siya kay iya hamang gikuan, iya hamang gigunitan. Kasi buto sa iya, so dako-dako jud siya og damage. Samtang usa ka 30 anyos nga babay na igusab sa iyang abaga sa usa ka kwitis. Second degree burn ang iyang naangkon, hinuon, gidressingan ra ang iyang samad ug gipapauli. Ang duha ka mga firecracker victims mo inatala sa Mandawi City Police Office ning pagsugat sa New Year. Sa paghulagway ni Police Major Mercy Villaro, Information Officer sa MCPO, sa kinatibukan, malinawon ang kasaulugan sa dakbayan. Dunay mga kasadya sa kadalanan, apan dali ra kuno kini nga nahipos ra. Mas peaceful siya this year sa pagsugat compared sa mga other years. Mas kuan siya, although maximum deployment sa ato ang mga personnel. Na ako street, ilabi na katong sa New Year's Eve katong sa mga misa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.